Hello guys, welcome to my channel. May buntag mahiligong ka og traditional hilot, first time yung nakita. Tanawag yun para sa mo ni basig makatabang. Tanawag paminawag. May buntag sa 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 atong gipamati. iya kung kamu tiri dulu yang Januari September pa rin ibati ni. Naging bulig. Sulitson mo gugol. Oh, Galit na siya di ba? naon sa pamito, paminaw. Guya ang lawa niya kan. Hindi yung katulog. Kuya ang lawas, nagblami ka to gana. Tulog. Hindi Pero kani mo kamot unsa yung paminaw mo na? siya murag abigir ko try sa bari arthritis ba. Oo. Mate. Unsa man yung bati? Sakit niya. Sakit siya. Yung kum mabikil siya sakit. Magamay na tanam. Dili ang pinakakuan niya. Kung kini gid diri. Wala mamoy-poy, panhod, ano, Hindi man siya ba? wala panhod. Kon Sakit lang. sakit juga siya. Huwag mo na maglitsyon, di pa ka nagabasa. Usahay basa yun. Na, siyempre, pati inita. Sus, pila ka. Buha magani ka daw pa init na mga ne. Ini tay saya belum segera bungkis begini. May lagi sa nakabukang loto, dagdagan. Taghalo lagi. Huwag man, mabasa ka. Usaha makahinaw juga saya. Ano man? Karena apa mantika mo kuan. Ang lemas. Hinawra. Dili ka mag masa ka hapat ligo Oo. na. Dili. Oh iya, dili. Dili pod. Dili kana da. Mori mong basaon. Kamu saya tiil ay may do eh. Kung basa, Oh, sugod ka ron sa adlaw. Nagok ka sa dili. Or na pinagay ka magalitsyon man ka. Biyahe pa siya. Ha? Biyahe pa siya pikab. Oh, may pilikab. Basta dito sa Ditson, di kita pwede magbasa. Kung mahimo lang, bahala kung sa kahugos, kamot, panrap ulat ugat. bukan. Ipas mo yun ang labas, anak. Magpas mo juga na. Nya, minika pa ka, ako pinikaber mo ko dati. Ang likaya na to ulan, Masa ulan. pas mo sa kusog ng naman, anak. Kay dai usahay nga makutan yung mata na ugat diri oh. Ikulakaw kana dili kaabot. Ano siya, dagan na siya, og. Depende mo sa itong kondisyon sa lawas, dagan siya atake nga lain-lain. So pas mo sa kusog na, basta tubig ang kalaban. Masagi kang tag-init, or hago. Pas mo, ano siya. Ano lang, hinahinay yun ta. Tibok lawas, murag lain, maminaw, Ano ugat. ugat. Yes, sige. May nakabalo ka sa kusar. Ako pumangkon sabi agapon na itong babae kay nakuyapan. Katong sa 3 de Mayo. Oh yan, ulcer ng bata daw. Ang dana. Pagingon niya nga, yung asawa daw, suka mo kaon daw. Natubang mo siya nagkaon. Nakahurot mag sa bundok ang plato. Kapon, Hindi. Ito nga, ulcer daw. Sakit na ikaw hindi daghan. natandog ng mga ko to. Siya, Tandog yun ang pagsulando ka man. Ano siya. ko, talaga akong pangpanyan. Totoo, larga yung asawa. Ito sa Davao, siguro ito. Okay. Wala tandog na ko to. Ano, sumdol. Iyapan na to. Taas kay karang pinaplayan ay. Aba, salamat sa ginawang taon ay. Mubaklay ito siya, padulong dari simuha nga. Muguna ito nga mga na oh. Muguna ito, dili kalakang karang hinapinapila ba, matumbang ito. Kapon, okay na. Oh, pagkakuan, pagkakagi ka lahat, wala, baklay na. Hindi kita sa pagkamagigda. Tayo ko, nagsilipon-silipon naman. Marupon. Kanila din, nahon ng trabaho, kunya ng tao, ng sabot. Oh, yun. Lugay mo na sila mamahaw. Dugay yun. Hindi na pwede. Sige lang. Dugay waranan ba, dugay ang mata. Kunya ng kaon. Oh, Asa kitong balay niyo, sir? yan, 3 de Mayo. 3 de Mayo. Kasi na kay shoutout, sir, sa mga 3 de Mayo. Shout out tayo sa taga 3 de Mayo. Hmm. Fuentes family. Fuentes family, hello po. Vergara family. Vergara family, shoutout. Karena mga Hebreo dia, mga kaliwat ako dia. Oh, Mga Ibrio. Ramirez. Kasi gusto mo magpahilot, dili mo sa atong amigo na to, dili sa kuwan. Ato isang adlaw, Rabina. naka-home service ko dito. Mga Dito Ramirez. sa may dapit sa karaang barangay. Sa Oh. kilid. Ada sa barangay. Sa kilid to, yung home service to. Kabuhi po. Ito yan. Kabuhi po, boss. Mga kabuhi po. Karena yung insomnia bos makuha ng mga. Ah, Karena yung insomnia. Dugo raman na. Ah, Wala ilay klarong dagat dugo. karena siya. Buwan na yung balik. Dari ang pangulungan. Sunod balik na mo kung asawa ko na rin. Dahil insomnia rin. Hmm.
Kalimot na og. Ayun, nag-inom og tambal kang Tambal mo matulog yan. Pero man tambal bro. Madugay ang si tambal mo kanyo. Sigmir ka niya. Dito. Madugay mo po. Yes. Tagar mo mga 40. Yes, so sa inyo shout out po sa mga taga 3 de Mayo Digos. Ayan, shout out din sa mga Bukol family. Bukol. Oh, ayan itong Kapitan Riz sa 3 de Mayo. Sir, mahayag man. Maing tao kayo na kaya shout out kanya dito sa pagparid. Shout out sir, Eric Hilot. So ayan, nasa sa Dre ato ang tabangan nga mamayo yung kinapamatis kawasan. Siyempre, hindi pa na sa pag-ampos kino. So, tara nga mo doon sa kuha, may kamot ko mamayo, makututsong na mo. Kaya pa ito natin kinapamatis kawasan. Huwag siyempre sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional mo na akong Facebook page guys. Taga Digo City ko. Ayan, shout out ang God bless ko sa lahat po ng mga OFW. Para sa inyo ni guys. Ayan, so good na may Hilot guys. Please share this video po. Maraming salamat. Ay, napait. Buyan kita sa gahapon, masulod. Iya ito eh. Ito, yapan. Lagi po ito ka ng mental block. Ano ba? Iya masawa. Lagi po ng mental block. Masawa. Ito ka mo dito. Pinatarong ang dagan mo. Kailangan magkakatanam sa sirkulasyon sa dugo. Pag magsirkula, okay tanan. Kaya yung mga ganda mabrihan. Dagan ko paro. Oo, malinok siya. Mga high blood na ron. Ano sa kalas na hilot? So, balik camera. Masawa. Ano ba? Okay, tingnan pangalan. Luminador muna. Dominador. Oo.
kuha na nako. Nana to sa dia. Ano ko asa man ka diri ha? Pero inaagi ni diri. Ilan ta ka baby? Mati ni mo, pulis ka ng likod na andi. Ha? Mati na mo, wala yung sakit. Pagilot na andi. Ah, ba? Oh, nagkapo. Ikong naman na boss. Oh, Dira.